everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Sa mosugot ka magsadili. Buhatag yun ang nakita mo sa imong damgo. Himo ang puno kini sa gugma. Og tungod sa gugma, apil na ni ana ang pagsakripisyo, Judea. Unya, unsa mahitabo uman ko unya og himo ana. Wala dili usa datong nahibaw. Kun unsay sunod nga mahitabo. Kun mahimo, dili lang unta. Unungan na ako si hangtod sa katiguangon. Ug hangtod sa kamatayon anang lawas kay gisudlan karon niya. Pero kinahanglan masumpa mo ang iyang kalag. Og ikaw lang ba ay magkahimo anak karong panahon na. Tungod sa matinud-ano mong gugman niya. Sa matinud-ano niyang gugma sa usag-usa. Miss Brenna. Kung palabyon mo kinahigayon na, laing gatusan pa mga katuigan ng iyang antuson. Humano niya sa kamatayon na iyang lawas. Sa lawas karon nga iyang gisudlan. Laing kutay na sab sa mga pag-anto sa kalag ni Draco. Kay bisan og napasaylo na siya. Pero ang tunglo, wa pa masumpa. Gusto ko lalison kini mga panghitabo karon sa akong kinabuhi. Pero wa ko'y ikong katakos. Aron ako kanabuhaton. Bisan pa man og niya kita sa modernong panahon karon. Pero ang isip natong lingiyon ng mga panghitabo kaniadto sa atong katigwangan. Kay kasarangan man o dili kasarangan. Pero kabahin ang karon ug ugma sa kagahapon. Salamat ha. Gilig-on ko nimo. Nihigayo na. May abot na nga akong kahoy. Tungod kay tao lang kita, Judea. Magtinabangay ta. Magtinabangay ta hangtod sa hangtod. Hangtod nga makabot na nato ang katumanan sa tanan. Tungod kay parehas kitang wa pay kasiguruan. Alang sa bagoon niyang sukilanon. Sa atong tagsa-tagsa unyang kinabuhi. Bitaw no. Kana, pahiyom. Parehas ko na ako, oh. Nagtuo kang nawa ng kasakit sa kibati kong kamingaw kabalakan nila nito. Mapataon. Managsama patakipati day. Diya lang kutob. Mupahiyaw magkata. Unsay balita ang imo karong da, Bensoy? May balita, agaon. Unsay mo mo ipasabot? Nakita na ang ilhanan. Tinuod ba kini, Bensoy? O lagi. Usas mga minero ang nakakita sa lapad nga bato. Ug may disenyo kining krus nga pinatuwad. Ug kolor ito. Dool na kita sa katumanan, Bensoy. Ang maong ilhanan mo'y magtudlo unya. Kung haing dapita mahimutang ang hinitresyor. Ay man sila din, agaon. Nangitaw sila sa kriminal. Aron hukman sa kamatayon. Diyan ako ibabaw. Diyan ako sa ibabaw nga bahin ining dakong bato. Mukatkat ko ng bito pa yung si babaw. Aron ako maaninaw sila si Virgilio Binaperte sa kawasan ng langop. Nasweto kay ko sa mga pasikot-sikot sa mga lutsanan anilang uba. Busa, dili lisod alang nako ang pagsud og kawas din eh. Suma pa. Usa lang ang timailan. Katurang giingon mo nga inyo nang nakita, Bensoy. Kung mao na, klaro na kay agaon. Tinuod ka na, Bensoy. Hayag na kayong katumanan sa akong mga pangandoy. Ug ang pangandoy sa akong katigwangan. Mao'y magkaangkon sa maong mga bahandi sa kasaysayan. Unya agaon, nakita naman gyud. Kanos aman mo padayon ngadto sa nimutangan ini? Dili ko magkapabot og dugay, Bensoy. Sige,
Tanang nga tusod sa langob. Magdala kitag pipila sa mga hinanib, ganiya karon din. Alang sa akong seguridad. Diyan ako sa ibabaw nga bahin ning bukid. Pipila lang ka mga punuan sa kahoy ang nabuhi din eh. Pero, napaghihapon ang kamaya sa mga kalanggaman. Hain makandapita karon sila si Virgilio Buenaperte ug ang iyang mga armadong hinanib. Ug sira na ito. Ni agi ka sa dinhi uban sa iyang amahan. Oh. Ang baba sa langob. Ang iyang entrada. Tora ditong dapita. Ay, tao sa bugto ni Barong! Hala, may nakitang tawang imong mga sako pagaon. Nakakros bungtod, nagbarog. Dili ka ang kriminal ka na, Binsoy. Basin tulong. Sige, tara, atong susyon. Li! Naalarma sila sa ubos kabahin. Human ko nila makita. Naade sila diha sa may baba sa langob bagpunto. Isa makanatawa na, gaon. Bayhon na may atong maklaro tungod sa gilayon. Say, kamo! Tunga sa mga nahimutangan o dakpa! Dakpa! Dadagan ang tawanan sa ako tubagan! Tingalig siyang kriminal! Ako'y mangos mga tao. Alam mo, sikap ang tawana, Sir Virgilio. Mas labing mayo, kung mahimo, iatubang sa kana kong buhi! Stoy! Kamo! Pangandam ka mo! Kay Igmat ang kriminal. Kung maumang yun ka na siya, kinahanglang ato siyang mabalik. Siya, pwisto ka mo! Ada pagyapon siya niya ng iyang giparugan. Wa ni panumbaling nga sila Binsoy nga mitungas na paingon niya ng iyang nahimutangan. Higala, kamo di ang gihire ni Mr. Virgilio Buenaperte aron iyang iuban ning hinakog niyang pangandoy. Ay, agipakita daw ang lihok. Kaya gawas nga iya. Itiyon ako ang akong armas tumong si mong agtang. Heh, nasa mga mga kauban sa palibot. Nagtiyon silang armas tumong nimo. Di na kinahanglan pang buhaton kini ninyo nga rin ako. Kay dili ko armado. Ug wa sa ko'y daotang tuyo. Kinsa ka? Matubag ka ng imong pangutana, Higala. Kung tuan niya ko atubangan ni Virgilio Buenaperte. Ikaw ba ang kriminal nga alam-alam nga may patay sa mga kaubanan? Dili. Ha? Dili og dili gyud. Kaha? Ha? Saltis tinod. Tugan! Wala. Wa ko mahibaw ang gipanulti mo, Higala. Uban na mo. Kinahanglang iatubang ka na mo sa among agaon. Mukuyog ko sa diplomasyang paagi. Di na kinahanglan inyo pa kong pugson. O di na kinahanglan nga inyo kong tiunan. Oy, long time no see. Wa ko magdahom. Ngani pa kita din magkita pag-usabi niya kay. Ilyakim na yung pangalan. Agaon. Ilyakim na yung pangalan na tawana. Oh! Bawa kini siya sa Eliakim. Ang akong driver kan eh. Ni ako karon. Aron sa pagluwas ninyo. Paminaw ka mong tanan, Virgilio Buenaperte. Unsa? Uy! Ako ang labang nasayod. Busa paminawa ko ninyo. Anugon lang ang inyong kinabuhi. Kaya ang gusto manag-iya sa mga bahandi sa kasaysayan. Dunay kaluhang tunglo. Mga matay. Ug si kinsa kami solteriana? Ha? Eliakim? Kinsa ka? Tungod kay ako ang nanag-iyak kanhi sa maong mga bahandi. Hala, lapas mo ng tingali ng tawana, agaon. Uy, Eliakim, naunsa ka? Naliso na ba ka ng tornilyo sa imong utok? Ha? Gisulti ko lang ang tinuod. Eh, Og panahon na nga masayod ka. Nga ako mausid na ako.
Ako ang kaning supremo sa kultong antikristo. Nagipatay sa imong unang apuhan nga mao si Samuel Binaperte. Hello! Nayabag ka naman tingali. Hoy! Gapusan niyo ganito, hala! Gapusan niyo! Oh, Sir Virgilio. Okay, ayaw niyo hatagi higayon nga makaikiyas, ha, Binsoy? Oh, Sir Virgilio. Lihog na! Mabadayagan. Nagtuntog na ko. Nagtuo siyang masod ko siyang bulsa. Ang gawong labing siguro. Nang ambisyon sabsiyas mga bahande. Ang ako lang gaon. O kauban niya ang imong anak nga si Ranito. Mo kanay tuyo ko karon dinhi. Sira nito. Kay nahingawa pag-ayo ang iyang asawa. Gusto na! Anong dili mo naman lang ang kunon nga nagtinguha kasab sa maong mga bahande? Nasayop ka. Ako na nasulti nimo ang tinuray na kong pagkaako. Gusto na! Ayaw pa butang masuko ko ilikit! Ug mapatay ko ikaw! Kung maminaw ka lang nako, maluwas ka. Ug ang imo mga sakop gikan sa kamatayon nga nagpaabot ninyo sud sa misteryosong langob. Gusto na! Ilom lahat! Imo ming abugon aron ikaw og ambot kinsay mga kauban mong nagtinguha sa mga buangkon sa mga bahandi. Maoy mo padayon! Nasayop ka. Inyong kaluwasan mo ituyo ko dinhi. Sira nito ba ang nangukaroon ninyo? Ha? Ilikit! Gipamuong ko na. Usa sira nito sa akong tuyo karon dinig bukira. Buset! Hoy, ilikit! Mahina yun na ginunya ang imong kamatayon! Lawas ko lang maoy Ilyakim. Pero ang kalag nga nagmando karon ini, kang Draco Garces. Ako si Draco. Ang kalag nga sinilutan human patya ni Samuel Benefuerte. Sud sa dugay na kayong panahon ang nakalabay. Kung mahimo, balik-balikon ko kanas makadaghan aron makasabot ka sa gitingal ko karon nimong kamatuoran. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.